Hello guys, maayong adlaw. So karon, adlawan naa pod mi diri sa probinsya, a taste of home, buffet style siya diri. So karon taon kay gipanggutom mi sa stress. Ani jud ning ma-stress tano kanang gikan ma-stress ta sa trabaho kay pagkahuman sa work kay hastang gutuma. So karon naisipan namo mag-adto diri sa probinsya, diri ra ni sa may Victoria Plaza sa likod sa may parkingan. Katapad lang ni sila sa AFAT. Pagsulod pa lang nimo sa area, nindot kay ilang ambience, very relaxing, ma-relax jud ka. O pang masa pod ang ilang presyo guys. So okay ra kaayo, naa sa tunga-tunga ilang presyo, sulit pod kaayo sa ilang mga pagkaon gina-serve, gina-display kay makita man ninyo ang mga sudan, ang mga as you can see sa mga dessert. My God, very worth it. Mao nang ganahan pud ko magbalik diri kay sakto lang jud kaayo dili kay siya kaingon di jud ka kaingon nga ay mahal ana ba. So mo ni akong mga dessert, disko nay manok, nay katawan na jud murag nay lechon. Plastic na to nga lechon na for display lang to siya. So mao ni among lahi ra jud ng pag ano no kanang gikan ka sa stress, gikan ka sa work kay inig-abot nimo ba kay murag lafang kung lafang jud murag mabigla jud kag kaon. So anyway, mao nang dessert nila. Daghan kay sila dessert so dili jud sila dili tipid nga display. So daghan kag choices nga dessert. So worth the price jud kaayo makaingon ko lami jud kay ilang mga pagkaon super. Lami kayong mga different kakanin, Filipino foods o ay mga mas daghang choices ang vegetable. In fairness sa ilang ambience daghan naman jud ko nasudlan nga buffet pero diri ra ko ganahan kanang medyo sulim kay ka magkaon ba kanang dili gani kayo crowded. I mean daghan magtao pero ang ambience sa lugar ba maka-relax while gakaon ka murag nindot ta lapas anang ana kanang ilang lampara nindot kaayo.